Samtang aya nagpadayon ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, gipadayagsab ni Senator Judge Robin Padilla ang iyang pagduda sa mga nahitabo karon sa Senado. Gikwestiyon ni Padilla kung planado og tinuyo ba ang mga pagdakop nila Senador Jinggoy Estrada ug Senador Rodante Margoleta nga magsilbi usab unta nga Senator Judge sa impeachment trial batok ang Vice President Sara Duterte. Ato maminawon ang pamahayag ni Senador Robin Padilla. Ang mga nangyayari po sa ating hukuman sa mga oras na ito, hindi ko po alam kung ito ba ay eksakto lang na nangyayari o ito po ba ay sinasadya. Katulad po ng pagkakakulong ng ating dalawang Senator Judge na si Senator Jinggoy Estrada at si Senator Rodante Marcoleta. Nadugangan matod pa kini dihang gibutyag sa National Bureau of Investigation kun NBI nga gaplano kining imbestigahan sab ang 2019 SEA Games nga gipangunahan ni Senador Judge Alan Peter Cayetano. Og alayon usab niini sa pag-imbestigar sa NBI Director nga si Melvin Matibag sa 2019 SEA Games. Namahayag sab si Senador Alan Peter Cayetano nga dili angay nga i-anunsyo sa direktor ang maong isyu sanglit magahatag kini og giingong chilling effect sa impeachment court. Ato maminawon ang nihimong pamahayag ni Senador Alan Peter Cayetano. Director, hindi mo kami natibag. So wag mo try itibagin tong representation na to o itong impeachment court because what you're doing is not helping. Investigate whatever you want to investigate. You want to investigate ba't ako nagpatubo ng balbas? Investigate mo, no problem with me. Pero wag mo nang i-announce kasi nga naaapektuhan yung integrity ng court. Ibarugan sab ni Senador Cayetano nga liquidated og miagi sa saktong proseso ang pondo alang sa infrastruktura sa New Clark City.